Salamat sa Ginoo, padayon ta sa atong buluhaton o hinaot pa nga kitang tanan magapaminaw gyud sa pulong sa Dios. Ug atong ipadayon ang atong serye mga kapakyasan sa kinabuhi. Ug karon ani ta sa ikaupat. Nitong una mingagi atong gisaysay ang maong serye ang Dios walay kalipay sa mga dautan. O nakita nato nga ang iyang kalipay wala gyud siya mahimuot sa mga mamumuhat og kasalanan, wala siya mahimuot sa nagasultig mga bakat, wala siya mahimuot sa mga taong giuhaw sa dugo, wala siya mahimuot sa mga taong malimbungon. Ug karon sa atong pagpadayon, atong pagatan-awon ang ikaupat nga kapakyasan sa kinabuhi, ang paghulagway ni David sa iyang mga kaaway. Ang paghulagway ni David sa iyang mga kaaway. Atong basahon ang Salmo 5, versikulo 8 ngadto sa 9. Mao kini ang pulong sa Dios. Mandui ako o Jehova sa imong pagkamatarong tungod sa akong mga kaaway. Tuliron mo sa akong atubangan ang imong dalan. Kay sa ilang ba walay pagkamatinumanon. Sa ilang sulod nga bahin lunlon mga kadautan. Ang ilang tutunlan mao'y usak kalugnanan nga inablihan. Magaulog-ulog sila uban sa ilang mga dila. Mao kini ang pulong sa Dios, mga igsoon nga giuluhan nato paghulagway ni David sa iyang mga kaaway. Magampo ta mga igsoon. Dalaygon na mong amahan, salamat nining taknaha, kining matahom nga takna nga niano sa kamedias imong tiilan aron sa pagpaminaw sa imong pulong. Hinaot pa na ikaw gyud maghatag ka namo og kalamdag sa pagsabot ni ining maong mensahe ug hinaot pa nga kini among iaplikar sa among mga kinabuhi. Og Lord, sultihi ang among kaugalingon, ang among kasing-kasing ug badlunga kami sa among mga kalapasan labi na sa among pagpasigarbo. Kini ang among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Niining atong gibasa mga igsuon, versikulo 8 ngadto sa 9, makita nato dinhi ang 5 kahulagway nga gipintal ni David bahin sa dagway sa mga kaaway, kaaway sa Dios, kaaway ni David. Primero, misultis David sa versikulo 8 nga ang mga kaaway ni David balikog og mga hunahuna. Basahon nato mga igsuon. Nagaingon, mandui ako o Jehova sa imong pagkamatarong. Tungod sa akong mga kaaway, tuliron mo sa akong atubangan ang imong dalat. Na miingon ni si David na tuliron mo sa akong atubangan ang imong dalat. Nga naman, kay tungod kining mga tawhana, ang iyang mga kaaway balikog o dahuna og kung siya musukol, mubalik ngadto sa ilang mga pagkabalikog sa unahon tingalig mabalikog upapod siya. Busa miingon siya, tulira ang akong dalan sa imong atubangan. Kining mahigsuon kining kaaway kung atong tan-awon, kini iyang mga daang mga kauban sa ministeryo, kauban sa ginharian sa Dios. Kauban amigo nga pinakaon niya, kini iyang close friend, counselor niya, unsa may gibuhat ni inimig suon. Kung atong basahon ang sa sa 2 Samuel chapter 15 verse 12, nagaingon na igsuon, og uban kang Absalom ang duha ka gatos ka tawo gikan sa Jerusalem nga gidapit og ming-adto sa ilang pagkawalay dautan og tinguha og wala sila mahibalo sa bisan insa. Kining mga tawhana nakuha ni Absalom ang ilang kasing-kasing aron gamiton diha sa pagrebelde batok kang David. Iya kini mga sundao, iya kini mga kamag-anak, iya kining kababayan sa Tagalog pa nga nagtumong nga hugot sa pagdaog-daog diha sa ginharian og kaniya. Sila mao kini si Absalom pagtuis sa mga butang lig-on sama sa pisi. Ang pisi lig-on apan gituis. Pusa si David ampo nga dili masama kanila kay kun siya mo sukol bahin kanila usa na pud siya kabalikog.
Busa may igsuon ug doon nagali mga tao nga kaaway nato sa atong pagtuo, pagsalig sa atong kinabuhi, balikog ang mga nahuna, ayaw pa sila. Kay tingalig mulabaw kapag ka balikog para kanila. Busa si David mi ampo diri. Diha sa taliwala sa iyang problema kabugaton, mi ampo siya nga matuliron ang iyang dalan at tubangan sa Dios. Kay si David ni ining kahimtang nga may suon sa baling kaguol. Siya gayod naluya, na-depress. Kay tingali sino kinsa bagoy di ma-depress iyang anak maoy mo agaw sa ginarian o niya gilibutan siya sa mga kaaway niya nga iyang mga kauban kaniadto, iyang mga igsuon sa pagtuo, mo'y naghatag og dakong kapit-os sa iyang ginarian, sa iyang pagpangalagad, sa iyang kinabuhi. Balik ko gayod ang ilang mga nahuna, asa naman sila paingon? Nga kaniadto kauban sila sa kamatuoran, kauban niya sila sa pagsimba sa Dios. Apan karon kauban sa mga balikog o gunahuna. Balikog o gunahuna. So nakita nato ang mga kaaway na David sumala sa iyang pagpintal diha sa hulagway nining kaaway, balikog yun ang mga hunahuna. Ikaduha, ang mga kaaway na David sumala sa versikulo 9, dili kasaligan sa sinultihan. Atong basahon Psalms 5 verse 9. Kaysa ilang ba walay pagkamatinumanon, sa ilang sulod nga bahin lunlun mga kadautan. Ang ilang tutunlan mo'y usa kalugnanan nga inablihan. Magaulog-ulog sila uban sa ilang dila. Tinaw kayo maigsuon. Labi na sa una sa bersikulo, kaysa ilang walay pagkamatinumanon. Ang but pasabot, dilig yun sila kasaligan sa ilang mga sinultihan. Kining mga tao nga nabalikog ang unahuna, nagdani sa pagkabalikog sa unahuna, dilig yun katuuhan ang ilang mga sinultihan kay sila pagkaaron ingnon, grabe yun ang ilang pagkaaron ingnon. Ba nila walay pagkamatinumanon. Musulti sila sa kamatuuran ngali apang kilabuhi nila, baka kay tungod wala gayo pagkamatinumanon. Ang ilang sulod nga bahin lunlun nga mga kadautan. Lunlun lang yun. Kauban sila sa pagtinguha, sa pag-agaw sa ginharian sa Dios. Ang buot lamang nila nga doon na sila ganansya sa ilang pagpanginabuhi, sa ilang pag-uban diha sa ginharian. Kung karon sila dapig na nitong mga taong nagrebelde sa Dios, nagrebelde sa hari. Usap po sa atong panahon, daghay nagrebelde sa pastor, daghay nga tunga, daghay mga na-divide, mga iglesia tungod ang uban na agad mo rebelde ngadto sa ilang leader. Sila mga nagdani sa diha sa gahom sa kaaway. Katungod usara ang ilang kasing-kasing, ang ilang tinguha na agus limbong nas bakak. Tanan sila bakakon. Busa ang ilang mga panulti, dili gyud kasaligan. So managipintal ni David kung usay hilagway nining iyang mga kaaway, primero, palikog og mga hunahuna. Ikaduha, dili kasaligan ang ilang mga sinultihan. Og ikatulo, diha lang gyapon sa bersikulo 9, ang mga kaaway ni David mangguguba og sulod, mangguguba og kasing-kasing kalag diha sa kinabuhi sa tao. Bersikulo 9 atong basahon, kaysa ilang walay pagkamatinumanon, sa ilang sulod, tanawa, sa ilang sulod, mga bahin lunlun, mga kadautan. Tanawa, bisang pag maayo sila sa ilang dagway, maayo sila sa pagpanulti sa gawas, apan ang ilang kasing-kasing, unsay sulod, lunlun kadautan. Kaniadto, kaunong nimo sa imong kinabuhi, kaunong nimo sa ministeryo, kaunong nimo sa pagsimba sa Dios, apan karon ang sulod, lunlun kadautan.
karon ang ilang buhat mangguguba og sulod sa tao, mangguguba og kinabuhi sa tao. Maayo magpakita igsuon sa gawas, amigo sa gawas, paryente sa gawas, apan mutukob, sikretong mutukob, magtalikod gali, aduslak-duslakon ng imong likod og klase-klaseng mga panggubang nga sulti. Daghay mga tao maangin tungod nining mga tawhana, mga bakakon. Maayo sa gawas apan nagbukal og hilo sa ilang sulod, sa maong ilang mga tingwa. Subusa, kini maong pagkapintal ni David sa kaaway. Primero, balikog og mga hunahuna. Ikaduha, dili kasaligan ang mga sinultihan. Katungod balikog og dili kasaligan, unsa may hitabo na mangguguba sila kinabuhi. Mangguguba sila og kinabuhi sa tao. Muna buot nilang gubon ang kinabuhi ni David. Gipadagan baya sila? Gipadagan baya si David ngadtos kabukiran, ngadtos kabungturan, kay tungod gihadlok. Karon, mangguguba sila og sulod sa kinabuhi. Ikaupat, sumala sa versikulo 9 lang gihapon, ang mga kaaway ni David, ang ilang tutunlan abling pultahan o abling lubnganan. Tanawa, nag-ingon sa versikulo 9. Kayang ilang baba walay pagkamatinumanon. Sa ilang sulod gabahin lunlun mga kadautan. Ang ilang tutunlan mao'y usa kalubnganan nga inablihan. Kuyawan, no? Bisan ako makita kung sementeryo ni makita na ako nga nilubnganan nangadihan na nagkita nimo ang lungon, mahadlo ko. Og imong duolon puni hugaw kaayo. Damilihan jud ka. Mauna ang tutunlan sa mga bakakon, sa mga masuwayon, sa ilang kasing-kasing, mugawa sa ilang baba, daw ang ilang tutunlan sama sa abling lubnganan. Nganuman, kay tungod ang ilang mga panulti, nagnanga, daw nagnanga lubnganan. Gamay sayop nimo, mahulog yung ka nining lubnganan. Mo nang giingon na dinhi sa Romans chapter 3 verse 9 to 18, mauni itsura sa mga tao nga depraved o dautan ng mga tao nga dili Kristohanon, nga dili magtotoo. Kung atong basahon ang bersikulo Roma 3 bersikulo 10 ngadto 13, nagaingon, ingon sa naisulat, walay matarong, wala bisan usa. Walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nagapangita sa Dios. Ang tanan nagasukwahi, nagadungan sa pagpangangadaot, walay nagabuhat og maayo, wala bisan usa. Bersikulo 13, ang ilang tutunlan maoy usa ka lubong inukban. Ang ilang mga dila ginagamit nila aron sa paglimbong. Ang lala sa mga bitin anaa sa ilalom sa ilang mga gabil. Dili lang kay abling lubnganan ang ilang mga baba, apan ang lala sa bitin naas ilalom sa ilang mga gabil. Pagkautan, pagkamaot kayo ning mga tutunlan ni ining mga bakakon, ni ining mga dili kasaligan, ni ining mga balikog o mga hunahuna. Kay tungod wa sila'y ang kundi ang mangguba sa kinabuhi. Mangguba kana og ginharian. Sama sa panahon ni David, gusto nilang gubon, gusto nilang bungkagon ang ginharian. So busa sila nagsinultiay, sila maoy nagpangatarungay o kinsa tinuod, sila nagtuo sa ilang kaugalingon nga sila tinuod. Apan ang karaghanan na agyo nagsubo katungod sila mga bakakon. Ang ilang tutunlan daw abling mga lubngan. Ikalima na igsuon na pagpintal ni David sa hulagway sa mga kaaway, kung sa to'y primero,
ang mga kaaway na David palikog og mga hunahuna, dili kasaligan sa sinultihan, mangguguba sa sulod, tutunlan abling lubnganan, karon sa ikalima ang mga kaaway na David ulog-ulugon og mga dila. Ulog-ulugon og mga dila. Basahon nato ang versikulo 9. Kay sa ilang walay pagkamatinumanon, sa ilang sulod nga bahin lunlon mga kadautan. Ang ilang tutunlan maoy usa ka lubnganan nga inablihan. Magaulog-ulog sila uban sa ilang dila. Pagkapait ini magsuon. Kini bang maulog-ulogon? Lami paminawon sa uban, kana magpaulog-ulog. Murag tamis nila paminawon na, apan wa sila kay gihiluan na sila. Mga kaaway ni David maayo manulti, apan ulog-ulog. Sama ni Absalom, no? Sama ni Absalom, siya muduol nga mga katauhan aron siya mooy mutambag sa mga dunay problema. Dili niya pangadtong kang David ngadto maminaw og tambag mangayo og counsel kang David ug say solusyon sa ilang problema. Ang buhaton ni Absalom iya kining alibhatan atangan despultahan og miingon siya kun ako lang ang hari mao ni akong buhaton niningong problema. Atong basahon igsoon sa 2 Samuel kapitulo 15 bersikulo 7 nagaingon, og niining pag-agiha gihimo ni Absalom sa tibuok Israel nga muadto sa hari aron sa pagpahukom. Busa nakawat ni Absalom ang mga kasing-kasing sa mga tao sa Israel. Tanawa, nakawat ni Absalom ang mga kasing-kasing sa mga tao sa Israel. Siya mo'y gituuhan. Nga naman, iya mang giulog-ulugan. No? Ang iyang kasaypanan, ang iyang plano nga mangguba, ang iyang kahambog, ang iyang pagkahambog sa iyang kaugalingon, pagpaburot sa iyang kaugalingon, iya kining gigamit aron langisan kato mga tao o nanuo ang mga tao. Og nahitabo, versikulo 8, og nahitabo sa katapusan sa kapatan, katuig nga si Absalom miingon sa hari, ako nagahangyo kanimo. Tanawa, miduol po itong sa hari aron mag-ulog-ulog. Nag-ingon, ako maghangyo kanimo, palakta ako o magabayad ako sa akong panaad nga akong gisaad kang Jehova didto sa Hebron. Doon ako na si panaad. Tinuod ka na, dili. Maayo naman nulti, bahin sa Dios apan wa sa iyang kinabuhi. Miyo kuno na sa panaad. Versikulo 9, kayang imong sulugoon misaad og usa ka panaad samtang nagapuyo pa ako didto sa Gizor, sa Syria, nga nagaingon, kung si Jehova sa pagkamatuod magadala ka nako ngadto sa Jerusalem, man ako moalagad kang Jehova. Tanawa, na kuno iyang panaad. Kung siya kuno makapanalanginan nining iyang plano, mangalagad kuno sa kang Jehova. Busa si David, misalig, miingon siya. Versikulo 10, og ang hari miingon kaniya, lumakaw ka sa pakigdait. Busa siya mitindog og miadto sa Hebron. Apan, si Absalom nagpadala og mga maniniid ngadto sa tanang mga banay sa Israel nga nagaingon, sa diha-diha nga madunggan ninyo ang tunog sa trompeta, unya mag-ingon kamo, si Absalom mao ang hari sa Hebron. Ano? Si Absalom mao ang hari sa Hebron. Balingon, si Absalom ay pastor. May magwawali, tuhi kay magwawali, pastor. So, kung sa inyo po, 12, og uban kang Absalom ang duruha kagatos katawo gikan sa Jerusalem nga gidapit og ngadto sa ilang pagkawalay dautan og tingwa og wala sila may balo sa bisan unsa. Og si Absalom nagpatawag kang Ahitopel. Ang gilunhanon ang kang David nga magtatambag. Tanawa, hastang magtatambag ni David si Ahitopel iyang naulugan. No? Gikan sa iyang syudad, bisan gikan sa gilo, samtang naghalad pa siya sa mga halad. O ang pundok na umaalsa, makusog. Kay ang katauhan nagadugang sa kanunay uban kang Absalom. Tanawa, daghang kayo ang gipang ulog-ulugan.
Kung sa initabunin ni Megsoon, champion kayo manulti ning si Absalom, bisan pa kini si Ahithophel. Pero ulog-ulog, aron lamang patuon mga tao nang iyang panulti wala gyud sa iyang kinabuhi, tam-isok pinulungan, way pagdumot sa kasing-kasing, apan wala sa kinabuhi. Mao ni paagi sa pagtrabaho nini mga kaaway. Manulti nimo daw may gugma sa ministeryo. Gugma sa imong pagkatao. Apan sa pagtalikod nimo giduslak-duslakan kag kinigiban sa iyang mga dila, sa iyang mga pagpandaon. Nagaingon si Charles Spurgeon, ang usa ka reform pastor ngadtong 1800. Nagaingon nga ang lubo kuno, mingon siya, ang lubo kanunay mutila sa usa ka nating karnero, no? Ang lubo kuno naa sigig tila sa nating karnero sa dili pa niya kinipatyon og lamyon. Og mauusab kadtong mga taong ulog-ulogon o nag-ulog-ulog sa ilang mga dila. Paigsuon, tingalig wa ta ka ila sa atong kagalingon. Kita bagyod nangalagan. Kita bagyod usa ka Kristohanon. Unsa man ang atong pakig relasyon sa atong isig ka igsuon nga Kristohanon. Tinuod bagyod ning atong pagpanga budlay diyas giniraan sa Dios. O doon na batay daotang tinguha. Apan kung ikaw usab mao ang gidaog-daog, unsa may imong tubag ni ini, mubalos ka, nga daw saman niyang balikog o gunahuna, mubalos ka sa pagkadautan, dili na mao ang tinudluan ni Kristo. Ang tulod ni Jesu-Kristo, kung dunay mo sampaw nimo sa imong wala, imong iatubang ang imong tuo. O naimo sampaw nimo sa imong tuo, iatubang ang imong wala. Ay suon niya itong panahon na sampaw hunggali ka sa tuo sa imong naong na kining sa tuong kamot may suon, kana natural lang na ni adto. Apan kung ikaw sampawon sa pikas na talikod sa iyang pangad, insulto kay na, dako kay ng pag-biay-biay sa imong pagkatao mo na nga ningon si Kristo, kung sampawon ka sa imong pikas, imong aping ihatag ang pikas aping but pasabot, magpadaog ka kay mas bulahan katong mga mapaubsanon kasi ni adtong mga bakakon o mga garbo sa ilang kinabuhi. Maigsuon, dili ta palimbong sa sala nga naapa kanato. Karon nakita nato kung giunsa pagpintal ni David ang hulagway sa mga kaaway. Dili ni kaha sama sa atong mga kaaway karon. Kini sila ang kaaway sa atong mga kalat. Niadto ang kaaway ni David, mismong physical, personal, tawag yun, apan kanato, ang atong number one kaaway, mao, ang kaaway nato sa atong kalan. Kaaway sa atong pagpanginabuhing espiritual. Mga ito. Dili ni nato mahimong suklan, pinaagi sa atong unod. Sigurado tang mapildi o maulipon ini. Ato kining iduol sa atong Dios, ato kining isalik ang Kristo, kay si Kristo may midawat ni ining tanan nga buhat sa kaaway dito sa krus sa Kalbaryo. Ang ato lang pagabuhaton, atong saligan, atong isurrender ang atong kaugalingon kang Kristo. Itugyan kini kaniya o magkinabuhi kitang espirituhanon, magkinabuhi kitang mga anak sa Dios. Tumusa may igsuon. Giunsa nimo pagpintal sa hulagway sa imong kaaway. Bisa pag-unsay itsura ni ana. Dili na makabuntog sa atong Ginoong Kristo. Itugyan dito kang Kristo.
kining atong mga kaaway. Magampo ta maigsoon. Dalay ko na mo amahan, salamat sa imong pulong na hinaot pa nga kini gyud dili lang namo napaminawat kun dili among ipanginabuhi. Nga dili solusyon ang maong pagbalos sa mga kaaway, sa mga taong nagdaog-daog, sa mga taong mga miguba sa among kinabuhing espirituhanon apan tultuli kami Ginoo nga kami mo barugyod diha sa among pagsalig kanimo nga ikaw gyud mo'y nagkupot sa among kaluwasan ang among buhaton isalig diha kanimo nga dili kami paapiktar sa unsa mang problema nining kinabuhian sa among pagkakristohano. Salamat Lord mo kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Hesus Kristo. Amen.